Update kasama sa pagpusil patay kang Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. Kay Giklaro karon sa Davao del Sur Police Provincial Office nga wala sila nag-atubang sa blank wall. Sukwahi sa niguwa nga impormasyon nga wala pa sila nahagpat nga impormasyon sa kamatayon ni Kapitan Bucol Jr. Matod sa pamahayag sa Davao del Sur Police Provincial Office nga aduna nay lead or nailana ang mga persons of interest sa kamatayon sa Kapitan apan dili una nila ibutyag sa publiko alang sa integridad usab sa ilang investigasyon. Mahinam naman nga naukay ang mga supporter ni Kapitan Bucol tungod gibutyag sa SITG Bucol niadtong December 2 nga ang investigation body sa kamatayon sa Kapitan walay mga persons of interest sa nahitabo nga investigasyon. Samtang sa pagkakaroon nagpabiling anaagihaya ang Kapitan sa gym kapag ginaiyahan sa iyang pamilya diin wala pay petsa alang sa iyang paglubong human nga gipusil ni adtong November 25 sulod sa iyang panimalay samtang naghimo sa iyang Facebook Live.